Day, day. Naman? Ano ba day? Ano yung punta mo? Ha? Sa una ba? Sa bata pa ko sa una. Awang trabaho sa una. So ano na doon? Laag. Tug. Kaon. Mura trabaho na sa una. Wait, problema. Karon, nako. Hindi ko, pre ka. Nang maor mangyapong ka. Ano na sa bana? Karon, nako. Wala lagi kaning dako lagi. Maor gyapon ka. Ano na sa bana? Maor lagi gyapon ka. Wala lagi kaning dako. Karon, nako. Sige, nagtrabaho. Karon, daghan na ka problema. 何?お前はもう死んでいる。 Puslan na ang ganong ender ka. Sige, kandila sa mga ka. Nga, maamon dyan na. Balik og bata, kay bata mo gyapon ka karon. Wa man kay dubo.